sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may tuwang pangarap ko. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgalan ko sa pangan nga Michael. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kahit maputi na ang buhok ko. Ako pa kaya'y ibigin mo kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Michael. Oh, Michael, aron mapahimustan sa kadinhi, no? Ikaw unay bantay din sa tindahan, ha? Kay magmerkado ko. Sige, ma. Kaapan ako eh. Lingawan ako sa among laag gabi sa mga barkada. Ayo. Unsay ato? Ay, magpaload unta kog 30. Naibago nga nung 30 mo ipalood. Aha? Ngano man? Kay 30 man ang imo edad, di ba? Dili, oy. 50 kape na intawon ko. Uy, ha? Sure ka, madam? Dili halata, ha? Ikaw, gyud. Lagi. Pwede ko mangayo sa imong number, madam? Aha? Magpalood magaka. Oo.
Aw, kana. Ilan ang bahay ng gipatuko diha sa unahan. Kanang bag-o lang na human. Kana mo? Ngano man di ay? Awara mo eh. Sige na. Pamasiyo na diha aron mga una ta. O ginighuman mo, tawagan niya to si Papa nimo ha. Ingna nga man ni hapon na. O ma. Di mo siya mawa sa kong una-una. Di gid siya sa kwinta nga tanahon. Gilinara ko kasi text pero wag mo reply. Hay. Michael, nak. Basin unya nga hapon na lang tingali tamanimba na kay naapa ko'y buhaton. Unsa ma? Kung magpahapon ko, di ko makakita niya. Karon taod-taod din yung schedule nga serve sa simbahan. Ma? Oh. Ako na lang. Ha? Sa ikaw na lang. Dili ka mo doon nga na mo unya? Oo, ma. Karon na lang ko taod-taod mo simba. Nala, sige. Ika'y bahala, anak. May the blessing of the Almighty God, the Father and the Son and the Holy Spirit come upon you and remain with Kumanang you misa. forever. Amen. Our Mass is ended, go in the peace. Bahala na. Love of Christ. Pabuto na ko siya sa gawas. Can't feel my world. Sige, una lang ko ninyo, ha? Bye. Hi. Hello? Managaila ba ta? Oo. Nakapaluod ka sa mong tindahan. Silingan na ta. Oh. Nahinumdum na ko. Unsa man ni Simba kagikan? Oo. Maayo hinuon. Abi na kong pulos na lang ginalaag-laag ang mga batanon ron. Kuan ba? Sige ko text ni mo. Di mo ka mo reply. Aha? Ako man gisave ang imong number katong nagpa-load ka good. Ikaw din ang magsigig text nako. Oo, taon. Unsa man uda day tuyo nimo nako? Ganahan ko nimo. Unsa? Pila sa kagabi nga, di ko makatug. Di ko katugog tarong kay di mo kabawa sa una-una. Unsa?
Ikaw yung bataa ka, ha? Ayaw ragod pagbugal-bugal. Pila ng edad ni mo? Mag-30 na. Oh, see? Ikaw mag-30 pa. Samtang ako mag-60 na. Usa pa, dili ko mada sa imong mga atik bataa ka. Seryoso ko. O bisag maglikay pa ka na ko. Dili ko mahunong aron ipamatuod na ko nimo nga bisag layo ang gintang sa tong edad. Dili ni babag aron panggaon og mahalang tika. Salamat ha. Nga finally, after pila ka higayon nga gi-reject ni mga akong invitations. Karon nisugot na gid ka nga makikuyog na ko. Unsaon nga, kulit man kaayo ka. um, Pwede ko mahibaw? Hain day ang imong bana. Dugay ng patay ang akong bana. Sa tinuod lang, himabay kay nga akong bana sa una pero wagid ko mubiya. Kay dili ko gusto nga muda ko ang akong 5 ka anak nga wa ilang amahan. Maunawan-an gid kog salig sa mga lalaki. Linda, Ako na lang gi-focus tanan akong oras sa pagmahal sa akong mga anak. mahal di ka. Michael, Patagi ko yun. Huwag akong ipamatuod mo nga mahal di ka. Nga kaya ka na kung atimanon. pero Michael, dili na ko makahatag panimog anak. Linda, dili ka na mo'y ako lapas. Ikaw ang akong gusto. Michael. Michael, hunungo na tani. Kada mag-uyog, nakatawan tas mga tao. Linda, huwag ko'y labot. Mahal di ka. Huwag dili sila mo'y importante. Ang atong pagbati sa usag-usap mo'y importante na kung... Pero Michael, ang akong mga anak, wa ko mahibaw kung sa ilang reaksyon ko mahibaw sila bahin nato. Ato sila pahibawon. Unsa? Mga tubang ko nila. Unsa? Pwede. Kung nadaan mo nga akong mama sa imong mga atik, wis ako. Dili. Nak, Ug usa pa, dili mi dato. Wa kay mahutot sa mong inahan. Dili ka na mo'y akong giapas sa inginan. Mahal na ko siya. My God! Mauy in town. Ni patol yung ka na tawhana. Wa mo mauwaw. O ikaw, Michael, kung kamo gyud may magkadayon sa akong mama, unsa may tawag namo nimo? Nagkumputo na hunaon, murag mas maguwang pamanggani mi kay nimo. Unsa man? Papa? Daddy? Bahala mo kung sa'y gusto ninyong itawag na ko. Basta kay mahal na ko ang inyong mama. Hayop ka. Gawas din sa akong panimaya. Gawas din. nak, unsa ba? Husto na. Husto na. Michael, sige na. Paulit na lang sa mag-istorya lang unya taong ma. Sige na. Sige. Nabuang ka na? Magpakasal ka sa babae nga mas maguwang pa na kong edad. Ha! Iyon na anak ka lang yun kinespirado. Di man unta ka bati ugnaw. Naka-eskwela kapag nindot ka eskwilahan. Uya siya ginaw yung gusto pagkaslan. Ma, pa, mahal na ko si Linda. Ug nakita gyud ninyo ang dako na kong kausaban tungod niya. Buotan si Linda, ma, pa. Pero nak, concern lang minimo. Ang ako raman gud unta nga dunay makaatiman gud nimo hangtod nga matiguan ka. Ug dili na kaya ni Linda. Tungod kay tiguang na siya. Basta, ma,
Bisag unsa pay inyong isulti. Bahalag di mo mutambong, pero magpakasal gid ko niya. Nak! Sinsya na ka, kung nangabang pa ta karon. Sige lang, isaan ako nimo. Magtigom ko aron mahatagan tigagbay nga mas komportable unya ang imong pagpuyo. Michael. House and lot? Mauna ning atong bay? Oo, Linda. Mauna ni ang akong gisaad mo. Gitiguman ko ni, aron mapamatuod ako nimo og sa imong mga anak nga wa ko'y laing giapas nimo. Kung dili ang mahalon o panggaon ka. Michael, wa ko mahibaw ko ng saon ti kapag pasalamat sa kalipay nga imong gihatag sa akong kinabuhi. Deserve din nimo, Linda. Ma? Ma? Mga anak, ni amo? Ako silang gi-invite. House blessing mo na to ron. Nagpaabot na ako sa pare. Abi na ko, di mo mahinayon. Michael. Sorry Nakasabot ra ko. Nga concern na mo sa inyong mama. Pero okay na to. Gikalimtan na to na ako. Og salamat sa kay ni Agid mo ron. Buot ti pasabot nga nakadawat na muna ko para sa inyong inahan. Oh, Michael. Tungod kay among nakita, nga tinud-anay ning imo sa among inahana. Og wa mi laing giampo para niya kundi makita namo siya nga malipayon. Og amo nang nakita niya uban nimo. Salamat. Salamat inyo. Sige na. Manood na ta sa mong bahay. O sige. Sakto kayo. Nagdaa sabing mga kakanin. Michael, mahal kaayo ti ka. Mahal sa ka, Linda. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may tuwang Dili-dali ang among naagyan, Linda. Gikatawan o gijudge mi sa mga tao, pero wa mi magpaapikto tungod kay malipayon mong duha ni Linda sa among kaminyuan. Human sa 5 katuig na mong pagpuyo sa among bay nga akong napalit, namatay si Linda sa sakit nga breast cancer. Dugay na dayto niyang gidada, pero wa gyud siya musaba nako. Hangtod karon, nasakitan paghihapon ko sa pagkawa sa akong asawa. Mahal kay nako siya. O magpabilin siya sa akong kasing-kasing hangtod sa hangtod. Di nilang kutob, o dagang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Michael nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan kahit maputi na ang buhok ko. pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin.
Ang mong kaagi, gibuhatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.